Maayong hapon, gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Ani ang mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Nailhan na ang mga mipatay kang labangan Zamboanga del Sur Mayor Ukol Talumpa. Ug nangandam na ang kalibutan sa pagsugat sa adlaw sa Pasko. Aniyan na ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu, nagpadalag tabang ang Ormoc City alang sa katukuran sa Cebu City Medical Center. Sa Sunstar Super Balita, duha ka bata ang patay human sila madasmagi sa sakyanan sa Oslob, Cebu. Og sa Cebu Daily News, mibalhin na ang 40 ka pamilya ngadto sa 10th City sa South Road Properties, Cebu City. Sa among pagbalik, gidumog ang misa de gallo sa Dapitan City tungod sa free snacks dalit sa city government. Ang detalye sa pagbalik sa Solar News Cebuano. Atong sayro ng front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Sunstar Davao, andam na ang tanan alang sa Torotot Festival sa Davao City. Sa Bandera Mindanao, 30 kilometers per hour ang speed limit sa downtown Davao City. Sa Mindanao Daily, Northern Mindanao, ana-ana sa full alert ang kapulisan sa Cagayan de Oro City. Sa Mindanao Daily, Western Mindanao, may bisita si Presidente Aquino sa mga bakwit sa Zamboanga City. Sa Mindanao Daily Caraga, mitabang ang mga residente sa Caraga Region pagpauso sa mga kaso sa dengue sa rehiyon. Ug sa Mindanao Daily Davao, tamnan na og flood-resistant rice ang mga basakan sa Davao del Norte. Giilan na sa Department of Justice ang mga mipusil ni labangan Zamboanga del Sur Mayor Ukol Talumpa. Matod sa mga investigador, posibleng sakop sa Afdal Nandang Malaco Drug Syndicate ang mga mamumuno. Sa wala pa patsa si Talumpa, gibulgar sa mayor ang giingong mga leader sa drug group nga sila si Wilson Nandang ug Abu Bakar Afdal kinsa mga kanhi mayor sa labangan. Gibutyag ni Justice Secretary Laila de Lima ang gisulayan nagpatay si Talumpa ni atong 2010 ug 2012. Inaakusahan na sila ang talagang involved sa drugs in the area. So yung Nandal Afdal drug group. The former victim, I think, was battling illegal drugs in the area. So he's been accusing the former mayor of really being involved in drugs. Wala hatagi og deadline ni Presidente Aquino ang kapulisan aron makumpleto ang investigasyon sa pagpatay kang labangan Mayor Ukol Talumpa. Apan matod ni Presidential Spokesperson Edwin Lasierda, dunay leads ang kapulisan bahin sa mga mamumuno. Gibutyag ni Lasierda nga kanunay mando sa presidente ang pagkasikop sa mga responsable. Dugang ni Lasierda, ila sabsusihon ang mga solusyon aron mapagkang ang susamang insidente. Apan wala giklaro ni Lasierda kung lakip ba sa mga solusyon ang pagtaod og dugang CCTV cameras. Gidumog ang misa de gallo sa Dapitan City tungod sa free snacks nga gidalit sa City Tourism Office. Giandam ang mga Pinoy delicacies alang sa mga manimbahay sulod sa siyam ka adlaw. Mipaambit sab sa ilang dalang pagkaon na ang uban aron ihatag ngadto sa mga manimbahay. Matod ni Mayor Nene Halushos, ipadayon na matag tuig ang gitawag nga Pasko sa Nayon, kansang concept gisunod sa Fiesta sa Nayon ato sa pista sa syudad ni adtong Hulyo. Giselyohan na sa kapulisan sa Zamboanga del Sur ang ilang mga armas aron malikayan ang indiscriminate firing. Atong sayron ang detalye, pinaagi ni Jong Kajon. Jong? Menchu, subay sa mando sa Philippine National Police, giselyohan na sa kapulisan sa Samtang Gidumog Sur Police Provincial Office ang ilang mga armas kaganinang buntag sa Provincial Headquarters Camp Abelon sa Pagadian City. Di mo sab ang pagsilyo sa mga armas sa tanang municipal police station sa tibok probinsya. Matod pa ni Police Senior Superintendent Sotonio Caldre, kini aron mapugngan ang indiscriminate firing karong pagsaulog sa Pasko o sa bagong tuig. Dugang ni Caldre, kinahanglan nga silyado gyapon ang mga armas sa mga pulis hangtod sa bagong tuig.
gamito na ang mga armas sa litimo nga police operation. Sigon El Cadre, matubang sa administrative na kaso ang bisan kinsang mga pulis mula pa ini sa mando sa PNP. Nyato miaging pagsaulog sa bagong tuig, usa ang namatay tungod sa saag nga bala sa Pagadian City. Mencho? Daghang salamat, Chong John, reporting gikan Pagadian City. Kung buot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahin sabang among website, www.solarnews.ph. Ano sa inyong mga sugyot o komentaryo, mahimo sad ninyo kining i-email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Ug mo kadto ang Solar News Cebuano, hangtod ugma puhon, ako si Mencho Antigua Makapagal. Daghang salamat ug kabisayan ug Mindanao. Advance Merry Christmas kaninyong tanan.